Sausa ka up. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Cagayan de Oro City. Ang atong tatampo nagdasangan nga AJ. Galibog na ginumis among buhato ni mama nimo. Usa ka tuig imo lang giusikan. Waga maghuna-huna sa among gasto nimo. Kung inyo palang unta kong gitugtan sa kung gusto mong kuhaon nga kurso pa, di unta kong magsigig kating klases. So sa pa na mong mama nimo, ha? Ay, unsaon ta maning anak nimo, oy, Antonio? Ay, puslan man nga. Sige ni siya pabadlong nato. Patagbunta lang ni. Patuyangan ta ni siyang gusto. Tinuod ka pa? Antonio, unsay buot nimong ipasabot? Sige. Tumanan ta siya sa iyang gustong kuhaon nga kurso. Yes! Salamat pa, ha? Pero pasagdan ta siyang mulihok nga siyara. Oh, Ato siya nga bangan og boarding house. Kita'y direktang mubayad sa tag-iya aron di na mag-agi niya ang kwarta. Ug ang ihatag ta niya nga allowance niya kay igo ragyod para sa matag buwan. pa. Di ba maunay gusto nimo, ha? Nga pasagdan ka namo. Pwes, ihatag na namo ni mama nimo. Sugod karon. Wa na'y laing makaatiman nimo kundili ikaw ra. Kung nga kay gusto sa imong kinabuhi, paning gamot. Pa. Ay, magpaalam ko alas 4 sa kadlawon, be, para makaluto ko pamahaw sa di pa kumusod sa klase. Ay, kinahanglan gyud nga manikamot kog ako ini. Sugod karon. Kay ako ra mo sa dinis boarding house. Oh. Ay, matug na ko eh. Tuka, sadoy sa'yo pa man. Tuog lang sa kubalik eh. Ay. Hala! Saan naman ang orasa? Kinuha ko! Alas 7:30 na! Ya, alas 8 akong klase! Patay! Maliit ko ini! Bahala na! Magdali ko gligo eh! Di na lang ko mamahaw! Paita gid ining naanatan nga natoy mama nga magatiman nato. Di gid magkadibangaw kung ikaw lang usa. Ay, first time na kong ganianing eskwelahan nga way pamahaw. Wa say plan sa uniform. Reggie! Ray! Baikin! Uy, lo! Ah, Ito po mo eh! kining Kakumos ba na imong uniform? Wakumana di mo da. maulagi ba yung saon ba nga? Gitugtan ko nila ni Papa nga musip kog kurso nga ako yung gusto. Pero mo say nisilot na ako bay. Kay wa may makatiman sa akong pamahaw sa pagplan sa akong uniform. Kay wa man si Mama. Mo di ay. Bay, o di ba? Narabat ni regards ni mo. Ibugin ni mo? Ha? Kinsa man? Si Shane. Shane ba? Nursing student, bay. Wapa unya, 6 ba? Sure di ay? Nalagi. Di mo siya mutuo nun. Ganahan ka na siyang makik-amigo ni mo. Mao din yung boarding house? Oh, Shane. Ako ra usa din eh. Pasensya na nga medyo nagkayamukat mga butang din eh. Saon nga ako ra magong usa din eh. Wa mo gud sumama nga makatiman ako. Wa ko maanad ba nga ako ra usa. First time ni nako nga ako ra usa gud. Mao ba? Mm. Kaluoy ko din mo. Pwede na tikalutuan para sa mong panihapon. Ha? Uy, ayaw lang yun. Ikog sa tanim mo. Ayaw ka iko, good. If you will just let me, I will be happy to serve you. Ha? Tinuod ka?
Thank you sa pagluto, ha? You're welcome. So, oyab na ta? Ah? Uy! Unsa man di ay? Ikaw ba ya? Hilom-hilom na ka, pero si Shane, sige na madag adto si mong boarding house. Anak kinabay. Isod sa kong balibaran tong grasya. Oo, yoyo. Ano gini duol, di ba? Ay pakabay, di na kakinahanglang mangita kay ang babae naman kay duol mo. Dili parehas na to nga, piki kay naong. Aw, naguin taong mga babae. Hi. Okay, class, listen. I want you to choose your pair. This time, I want you to design new ways to use electrical power to develop or improve products. Uy, This will serve as your project for this whole semester. isod ka, eh. Deadline will be after final exam. Sa final exam. Hi, EJ. Uy, Jilla. Hi. Naana kay partner? Kuan? Wa palagi, eh. Pwede kita na lang? Ha? Kita asin uyab na ta? Saba, uy. Filler sad kada. Kita'y partner para sa project ba? Abi na po, kita na. Bugal-bugalon, gid kaayo kada. Ay, joke lang. So, kita na, ha? Ha? Kita na ba? Ang partner ba? Ang partner? Oo. Nya, kanus aman na sugdan. Oh, ikaw good. Agad lang ko nimo. Kung okay nimo, pwede rin sad nga adto lang ta sa akong boarding house maghimo. May dito kay Waysamo. Dali, pasensya na ka. Katagay nga akong boarding house, oh. Hindi kayo mukat na. Okay ra, uy. Gwapa, hindi ka, Jilla, no? Bitaw sa tinood lang. Nagkadugay, nagkagwapa ka. EJ. Jilla. EJ, lahi ang akong gianhi og dili ka ni. Pwede bang mo-focus na lang ta sa atong project? Ha? Kada, nauwaw ko ito. First time nga gibalbaran ko babae. Gawa pa sa to si Jilla na. Simple pero nindot kay now. Dili po ulit. It's someone ba eh? Kasayo ba? Nana! Sayo asar eh. Good morning, babe. Niya ko'y dang breakfast ni mo. Nialagi ka? Oh, niyan higit ko aron matabangan ti ka dinhi. Manglaba ko si mo mga bulingon. Tinuod ka? Ayay, daghan na ba kong bulingon na? Mao ba? Maayo gani kawa ko'y klase ron. Nya, Shane, klase ra ba na ako? Okay ra nimo nga ikaw ra ang mahibilin din sa boarding house? Oh, okay na, babe, oy. You'll be surprised when you get back. Oh, kana da, ganahan ko, ana. Mao ka nang tinuod, Jilla. Ganahan kay ko nimo. Doon na ba ko'y chance tayo nimo? EJ, dili pa ko makatubag ni mo anak karon. Hatagi lang una kog chance nga maguna-una. Ay, kabala ka. Andam ko magpaabot. Take your time. Unsa bay? Nanguyab ka ni Jilla? Nga, uyab na mong Shane, di ba? O lagi ba pero si Jilla ba'y balahi kayo? Na-challenge ko niya da. Dili parehas ni Shane ba nga hatag kay hatag na ko. Di ko ma-challenge sa ingon anang klase nga babae bay. Ay, ambot ni mo ba yun? Ikaw sad no? Abi kay gwapo mo ka? Gahangol-hangol sad ka. Tinood ka, Jilla?
imo na kong gisugot? O, EJ, kaysa akong tanaw ni mo, buutan man sad ka. Maong, gisugot na tika. Yes! Thank you, Gila. Napilo na nako imong mga sinina dinhi sa boarding house. Og nalaban na sad nako ang imong mga nahibiling bulingon. Thank you, love, ha? Napasay gud taon ning akong boarding house. Kinsa man ni? Hala, patay. Si Shane. Love, excuse ha? Nanawag na ko si mama. Ako sang tubagon, ha? Hello? Hello, babe. Nikaon na ka? Padong ko si mong boarding house ron. Usa? Oh, nga naman, babe. May problema? Kuan, wa man. Asa na kadapit, babe? Dool-dool na. Pero muhapit pa ko nearby para magpalit og atong kanon aron dili lang ta magluto. Bye, babe. Sige, bye. Love? Jila. Okay ra ka? Kuan, nalay emergency, love. Uy, mao ba? Sige. Asikasuhan lang una na kay muadto na sad ko. Text me lang unya ko na nakay kinahanglan. Okay, love. Ihatod na lang ka sa gawas. Ayaw na. Okay ra. Sige, love, ha? Thank you. I love you. I love you too. Wow, babe. Limpyo lagi mong boarding house ron. Kuan. Wa mo ko ilingaw ganina, god. Akong gikalingawan og limpyo ba? Wow, babe, ha? Nakataon na gid ka na ako. Love! Patay. Kinsa man nun? Ako na lang susi, babe. Shane, kadit lang. Oh, yes? Kinsa ka? Ikaw, kinsa man sad ka? Excuse me? Uyab na ako akong gianhi. Shane, Uyab sad nako ang akong tuyo dinhi. EJ? alam mo pag-away din eh. Mauo ta sa ubang nga nag-abang din eh. Bagaan ni mong naong sa? Gilumpong day minimo? Jela, Shane, paminaw ako ninyo. Wala may angay pang paminaw ni mo? Huwag kay ayaw nga pagkalaki! Jela. Maunay angay ni mo? Gatuo pa kog tarong ka? Salbahis ka man di ay? Jela! Gibuwagan gid ko nilang Jela og Shane human sila masayod ng gilumpong nako silang duha. O gumanadto, gipaundang na gyud noong ko sa akong papa ug usa ka tuig kay nahibaw-an man niya ang nitabo sa boarding house. Na-realize sad ako nga sayop gyud tong akong gibuong. Do lahi og style Shane ug si Jela pero pareha silang duha nga nagtinarong nako. Nakagraduate gid ko sa kursong electrical engineering ug karon minyo na ug may duha ka mga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat. RN. Mana so sa ka. May adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Alex. Sa di pa napusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, baliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, natutulog ba ang Dios? Tutulog ba ang Diyos? Kunting hirap at wala ng pag-asa sa iyong buhay. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Nga tumatatampo nagdasingan nga Alex.
ako. O niyang mo eskwela ka. Mangayod ako kwarta para baon, ma. Ay, huwa ko'y kwarta, oy. Ha? Ako pa ni mo, no, Alex? Muundang ka ng pag-eskwela ni mo, oy. Manarbaho ka, kay makatrabaho ka naman anang edad ni mo. 16 ka na, good. Panarbaho, oy, kay wag yun na dato anang eskwela-eskwela. Ma. Ay, pa nga akong mga classmate kay namalit na sila pagkaon. Ako, gutom na kayo da. Ang ko'y kwarta. Ay, akontahon na akong kagutom ay. Ma, nabi may bayranan sa eskwelahan. O niya? Mga iko ni mong kwarta. Ay, huwa ko ikahatag, oy. Ha? Muundang pagkag-eskwela, o niya manarbaho ka? Makatabang ka pa sa atong kalisod. Kahasol baya ni mo. Kainang mama, oy. Iyamin noong kong paundang og eskwela. Ay, tay. Bay, Bay Alex. Oh. Bay. Ano sa sturo mo, Bay? Oh. Dahil na. Bay, Kung saan mo ka? Naghila ka? ubay. Ano man? Si mama, di man sa muhatag kwarta para amutan. Iya man yung kong paundangon noon. Kaya kung patrabahoon dito sa katuban. Uy, ako di mo, Bay. Manangit ko sa to teacher, bay. Mundang lang lang kong eskwela. Ayaw pag-undang og eskwela, Alex. Kay ano kun kaayo? Taas ang imong edad ug wa pa ka makahuman og elementary. Wa naman ko ikabayad sa eskwelahan, ma'am. Kaya di mo ko tagad kwartang mama. Padayon lang og eskwela hangtod nga mo-graduate ka sa elementary. Ako rin mo bayad sa tanan nimong mga bayranan sa eskwelahan. Huh? Basta ayaw gid pag-undang. Salamat kay ma'am. Unsay mo eskwela? Mo eskwela ko grade 7, ma. Nabuang ka na ng eskwela-eskwela ni mo? Magsige na lang kag eskwela? Ma, gusto man ko makahuman, God. Bisag high school lang, God. Hoy, Alex. Hunungan ang kabuang ni mo, ha? Wa ko ikagastuan ng grade 7 ni mo. Panarbaho! Ma. Kuyog na mo sa Manila, bay Alex. Ha? Manila? Oo. Ngadto man mig Manila. Kuyog ta. Magunsa man mo dito? Narbaho mo dito. O, Unsa man? Kuyog ka? Maayo pag mukuyog kasi mong mga amigo nga manarbahos Manila. Makatabang pa ka na mo. sige ma. Ako ingnon ako mga amigo nga mukuyog ko nila sa Manila. Paita ining wa tay dagko grado eh. Bugat kang trabaho at musudlan. Ay, Uy, bata! Bata ka tulala ka dyan. Buhatin mo to. opo sir. Ha? Mupauli ka sa ato? Ay, obay. Di ko kagwantay ning ato trabaho eh. Magsigig pangalsa ng bugat kay mga karton. Unya, mag-unsam ka dito sa ato. Padayon ko eskwela ba yay? Sige. Kay bahala bay. May trabaho ka naman unta dito sa Manila. Ni uli pagyud ka din, he? Nga nahibaw magyud kang lisod kaayo ta? Kapoy kayo trabaho dito sa Manila. O niya, mag-unsa man kuno ka din sa ato, be?
Samot man kakaapoy din, he? Mupadayon ko eskwela mo eh. Aron, makakita kong nindot ko trabaho. Ay, ambot na lang yun ni mo, Alex. Basta kay wag yung ko'y ikagasto ng pag-eskwela ni mo, ha? Alex, masaman, gusto niyo kami sa eskwela high school? Unta bay? Ako pa rin mo, ang patabangan si Erwin. Taghan man nang itabangan si Ergod, gamang si Jante. Ang iyo dito, pasidaya kang utabangan. Ako suwayan bay? Sige. Tabangan di ka nga makaskwela, Alex. Salamat, sir. Basta pagtarong lang yun sa imong pagskwela, ha? Salamat din kay grade 9 ako. Gamay na lang ko ang makagraduate na ko ka high school. Alex, nangita ba ito si Erwin mo? Ha? Nga naman bay? Lang, kung may baw. Ito alam bay. Sir? Lingkod, Lex. Salamat, sir. May tuyo ko nimo. O hinaot nga makasabot ka na ko. Ano sa man unta na, sir? Tungod sa pagsudi ng COVID-19, medyo naapikin ako sa kwarta kay daghan kong gitabangan. O sorry nga, dili na ko makagasto nimo. Sir Erwin. Nga sa ato pa, sir, makahunong na ko ani sa akong pag-eskwela? Kutobra ka sa grade 9. O dili na ko makapadayon sa paggasto pa nimo. Okay na, sir. Ano guna eh? Gamay na lagi itong tagkuwang. Mahaman ag ko high school yun. Pagkawagin ako'y swerte eh. Bye! Pita. Bye, Alex! Ako Bye! marong classmate. Ganun ni amnesia sa amo. Bay, ni amalagi ka sa amo, bay. Bay, kisugo ko sa itong principal, bay. Patungol ka sila. Ha? Nga naman, bay? No, kung may bawa, bay. Ito alam, bay. Maing adlaw, ma'am. Gipatawag ti ka kay may importante kong tuyo nimo. Unsa man na, ma'am? Nalooy ko nimo nga dili ka makapadayon og eskwela. Maong nakahukom ko nga ako ang mugasto nimo hangtod sa grade 12. Ha? Tinuod ka, ma'am? Oo, Alex. Kay nakita man ako nga gusto ka gid nga mo eskwela. Maong gastuhan ti ka. Salamat, ma'am. Salamat kayo. Di kaya nahimukin pa. Tungod sa kaluoy sa among principal nako, iyagi kong gipatiwas og eskwela. Karon grade 12 nako. Og nangandoy nga maka-eskwela unta og college. Kung makakita ako og kawerkingan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Alex nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagahan, natutulog pa ang Diyos. Sikapin mo, pilitin puso, tanging ikaw. Ang maong kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo galing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganao. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, andumana sa usakawit, pero
RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag-amihan. Ano ang nararapat? Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Negros Oriental ang atong matatampo nagdasingan nga Alex. I love you, Eileen. Alex, Mano tinuod, Lin? Nakagusto ko nimo. O kinaot ko nga dawato nimo nga akong gugma. Makalitan man sa tanimo, Lex, uy. Hatagi lang una ko gikayon, be, sa pagkuna-una ini. Mao ba? Nanguyab ka ni Eileen? Ay, wala lagi bay. Pero, taita eh. Makusog ta eh. Oh, ayaw daw yung pagsurindir ba eh. Yung anak mo ginang manguyab ta. Kinahanglan mo kita mag-antos. Lane, kumusta naman? Ha? Dugay-dugay naman yun ko nga nanguyab nimo. Angtod karon, o pagi ka maluin ako? Hmm? Seryoso gid kasi mong tinguha na ako, Lex. O taon, uy. Di mahitabo nga manguyab ko nimo kung binuang nining ako diha nimo. Len, maluwi taon ka na ako, Len. Sugta na yung taon ko. Naluoy naman ko magkuna-una ni mo, uy. Sige na lang, uy. Ha? Unsay bot nimo ipasabot? Uyab na ta? O, Lex, ako na kang gisugot. Salamat kay Lina. Nga naluoy ragi ka na ako. Ayaw lang bigi kong binuangi, ha? Di na may tabo, Lin. Tungod kay mahal ta kay ka. Congrats, bay! Eh, salamat kay bay. Di na tabitaw ka nga. Ayaw lang gid pagpakawa sa paglaom. Kay, sugto na li ka ni Eileen. Abi ni mo bay, lipay kay ko nga nagkauyab na giming Eileen. Swerte ka ng Eileen ba yoy? Buhutan ha. Kwapa ba gid? Tinuod ning akong nadunggan nga balita, Alex, nga uyab mo ni Eileen. O ma, Mayo hinuon nga si Eileen ang ibong nauyab. ambot ninyong ipasabot pa. Nga wa mo'y pagsupak nga nagkauyab ni Eileen. Nga naging taon nga masupak man eh. Buutan man ang bata ah. Unya, kanus aman mo magminyo? Ha? Eh, wa pa na sa mong una mo eh. Ay, pagminyo na mo, oy. Aron makakita na mis among apo. Maayo hinuon nga, uy, pagsupak imong nga ginikanan sa atong relasyon. Buto kay sila ni Molinoy. Mao ba? Pero mao lagi eh, apurado kay si mama nga, paminyo o na ta. Kay gusto sila makakita sa ilang apo. Oh, magminyo ta. Ha? Ang ngayon nakugang man ka. Dili ka makigminyo na ako. Kuan, nakalitan mo ko sa kung nabati gikan nimo. Nahigugma man ka na ako. Oo, uy. May kugma kay ko nimo. Oh, kun mauna, magminyo ta. Sige day. Akong paibawon sila si mama ug papa. Nga magminyo na ta. Uy, mao ba? Magbinyo na ka, Alex? O pa.
Maayo hinoon kay naghinam-hinam na kay kung makakita sa akong apo. Unya, unsa may atong buhaton ini pa? Karong gabi, mga tubag ta sa ginikanan ni Aileen. Aron sa butan ang inyong kasal. Alex, inahinay ako. Lipay lagay ko day. Nga, maangkot tanig ka. I love you, Lynn. I love you too, Alex. Day? O, Day? Ling, naunsa mo ka? Oh, nagsuka ka mong Lain man akong kabuhi, dong. Lisuka ko puro laway lang. Kadiyo ta, ako doon sa mama. Basig naunsa ka. Ay pastilahan ni mo, Alex. Mabtos ning asawa ni mo, uy. Ha? Tinuod ka ma? Ay sus, ingon anak, gyud ko sa una. Musuka kog laway. Dong, paliti lang ka ako pregnancy test. Aron at og yung mahibawan ba kung mabdos ba ko? Dong, sakto gid si mama. Mabdos ko. Uy, kumaw na, Day. Hapit na rin kumahimong amahan. Yes! Mauna ni akong gihuwat nga makakita na gyud ko sa akong apo. Alex, ati man na intaw ng asawa ni mo, ha? Ayaw intaw nagpaalsa-alsahag bugat. O, ma. Aray! Oh, naunsa mo ka? Aray! Naunsa koy? Hindi ako tiyan, Dong. Wala, basin mga anak na ka, Day. Mo na ba yarong buwan na, Day, ang imong gipaabot? Ako na nakakangda doon sa ospital, Day, basin mga anak na ka. Sige, Dong, be. Kay sakit na gid akong tiyan. Kagwapa gid sa mong baby, ay. Ay. Man, dili ka managat ron? Managat ko, Day. Kinahanglan jud nga dubliho na ako ang akong pagpaningkamot karon. Kay niya na taon tay anak ko. Kinahanglan ta gatas. Maong gyud. Day, salamat kay Day, ha. Sa unsa man? Sa paggatag di mo na kog anak. Salamat sab sa imong pagmahal ug pagpangga nako, Dong. Maayo untag dili ka mausab, Dong. Dili na mahitabo, Day. Mahalon ug panggaon ti ka hangtod na sa tong pagkatiguang. Ay matanda na. Dong, wala betay bugas. O wala po'y gata si Inday. Ay, manguham lang una kong kwarta ni Mama, Day. Saon sagud nga, may tarong kuha atong pagpanagat gud. Kinagsigim sa hangin, uy. Kung mangita na lang di kaglaing panginabuhian, Dong. Ayaw na lang pagsalig sa pagpanagat kay papas mo kita ini. Parihas ron, o. O sana kasi mana nga, nagsigig hangin-hangin. Wa kay kita. Ay, kung na palang unta tayo laing panginabuhian, Day, maayo gid unta. Pero sa magud, ang pagpanagat naman ng akong nakamahuan. Alag ka bala ka, Day. Mabuhi ral kita, ining akong pagpanagat. Dong, o sana magit ka tuig si Inday. May ihangyo unta ko nimo. Unsa man na, Day? Muadto kog Manila, Dong. Ha? Magunsa magas Manila? Nag-chat man gud mi sa akong amiga nga tuas Manila. Iya ko na kong tabangan nga maka-abroad. Imong yung biyaan din ni Sinday? Dong, huna-huna agod, lisod kaayo ta. Ang pagpanagat ra nimong atong gisaligan. Anong di pagpanagat, Day? Mabuhi raman ta. Buhi lagi? Pero daot. Aileen? Huna-huna agod? O sa nakatuig sukatan namin yo?
May kausaban ba? Way kausaban ang atong pagpuyo. Pobre lang gihapon ta. Gipulan na day ka sa atong kahimtang? Gipulaan gyud ko. Gipulaan ako sige kinaon og isda. Madugay matungkad tag himbis sige kinaog isdaan ni. Oh, Aileen. Mao ang kinahanglan nga mosugot gyud ka nga moadto kog Manila aron maka-abroad ko. Unya ang atong anak day. Nung isa man in taon ka, uy. Mabuhi naman na. Kay usa naman nakatuig. Mukhaon naman nagkanon. Kung managat gani ka, ibilin lang sa ni mama. Ay, di gyud ka papugong mularga gyud ka sa Manila, ha? Dili na gyud dong. Kay nagsabot na mis akong amiga nga iya kong padaan og kwarta nga akong ipamasahe. Sige. Og tuwa na gani ka sa Manila day. Ayaw kalimot sa pagkontak na ko, ha? Inaunsa ka man in town, uy. Nisugot man ka nga biyaan lang ang inyong anak. Mahog man og away man kun ako siyang puggan gud. Para masadto sa among kaugmaon ma ang iyang gibuhat mga paglargas Manila. Yo nya be. Unsao naman lang na ron. Ako lang siyang ibilin sa Inday ma kung managat ko. Day, kumusta naman ka sa Manila, Day? Okay naman dong. Ako pang gilihok ko mga papeles aron maka-abroad na gid ko. Mahinaon, Day. Ang atong anak? Mayroon man ang atong anak, Day. O ako lang ibili ni Mama kung managat ko. Maayo hinuon dong. Daylin, pag-amping bein taon di Day, ha? Ayaw ka balaka dong. Mag-amping ko permi. Manawag lang unya ko nimo dong ha kay napamilakaw. Sige, Day. Salamat itahon kay nahumanagid ko sa akong gitrabaho. Manawag kong Aileen. Gimingaw na kay kunyada. Nganong di naman makontak ang number ni Aileen? Unsa makinitabo niya? Ay, paabota lang kay basig manawag rato nimo. Ma, nabala ka na kay ko, ma. Basig kung sinitabo ni Aileen dito sa Manila. Wat-wata lang lagi. Kay basig naguba ang cellphone ato. Sa nagid kabuan ang nakalabay da, sugad sa among panagsulti ni Aileen. Ug hangtod karon, wa gid nako siya makontak. Sa man eh. Sa minitabo niya. Gikalimta na kahapon ni Aileen. Ayaw ka man sa akin, kaya ang kahapon may pag-asa. Usa ka tuig pa ang among anak sa paglarga ni Aileen sa Manila. Ug karon 8 anyos na ang among anak. Ug wa gyud ko'y balita mahitungod niya. Aileen Arilabo Marinog, kung hain ka man karon, palihog kuntaka ko niining maong numero. 0935-463-8386. Kay gusto lang kong mahibaw sa imong kahimtang ug sa gihapon, nagpaabot ni sa imong pagbalik. Dini na nagutok ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMA. Mana so sa ka. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa address sa Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Alice. Buang ka ba tingali? Giunsa ba ni mo pagtimpla kong kape, ha? Dong, mauna mang good na. Wala lami! Pawa des ako atubangan, be! Makasapot, maka! Utawa na itong akong sulobon dito para sa trabaho, be! Sige, Dong.
gising lang si Mama. Sige na. Kaligo na kay tingalig malate ka sa school. Si kuya ni mo, nagunsa naman. Naliko. Sige. Pamahaw na lang sa una, niya kaligo na dayon, okay? Okay, ma. Maay ka na kay gayon kag ani din sa bayday. Sige lang, hilak lang na, good. Paita bitaw, day. Mura ki kukuha na lang na himong sakto para niya. Mura magdili na asawa yung tanaw na ko. Mura na lang kong sulugoon o taw-taw na lang giniyas bahay. Okay naman utan ako, day ba kay, siyempre, obligasyon man gina na itong mga asawa sa atong bana nga silbihan sila. Pero kanang hapit tanan na lang ako gibuhat sa iyo para niya. Ay, lain-lain kita problema dahil, no? Ako sa gani dis amo, kapay naman sa ko sa kumbanang badlungon, eh. Hinoon, ako'y mangisog din sa amo. Pero amo ta sa niyang akumbana, murad ko kay bawag sa obligasyon. Wag gani trabaho, sige lang pahayahay din sa amo. So, gawasan ko na siya, yung taon din sa amo. Unya ako mo'y nagkabuang kung unsa, asa kong ikonsumo kada adlaw. Pero saon man ato nga, nahigot naman ko tayo kami doon. Dili naman ta magkagawas. Maong ato na lang yun, ihilak na lang. Ato na lang ihilak sa hilom, kining atong kagulanan. Kalisod po kung magpakita ta sa atong mga anak, kamuhilak ta. For sure, mapiktuhan, maganda sila, di ba? Maulaki. Sige, day, uy. Salamat sa time, ha? Muato na sad ko kay Basig. Namuhi na silang alis ron. Ako pa itong kuhaon. Ay, way problema, uy. Andi lang sa bahay, anytime nga makinahanglan kag dunay ka istorya. Thank you, day. At least digaan-gaan akong pamati. Nak, wa pa maabot si Papa ni mo? Wa pa man, ma. Hello? Ayaw na lang ko ninyo paabuta sa panihapon. Kay magduwa pag basket kuyog sa mga kauban. Mga oda na tayo ni kauman. Mao ba? Sige, sige. Ginoo. Bisag wa na ko makasabot sa mong kamilyon. Unta hatakan pa ko ni mong kusog. Aron ko magpapiling likon para sa mong mga anak. Bisag kapoy na. Bisag usahay labi na kayong i-give up. Nay! Nay! Siya na rin. Ako ablihan. Kadugay ba rin mo nang abli? Pasensya na dong ha. Nakatagpilaw mangug ko. Ngano na ginom-inom man ka? Ay, nakalingaw-lingaw bisa akong magbarkada. Ikaw ba? Wa ka giri angay mamadlong na ko kay hilasan ko. Dong. Wa palang unta ka mamabdo sa itong hikayon na ngay mong gipahimusla ng akong kahubog. Ha! Dili unta ko mapugo sa akong mga ginikanan nga pakaslan ka. Dong gusto na. Hubog ka. Bawga, ha? Bawga. Sa kapila ko na gipugo sa nga akong kaugalingon. Pero hangtod yun, wa gyapon ko igugma ni mo. Dong! Dugay gyapon kong mauli ron hagay magduwa gyapon big basket sa kong kauban. Sige dong, amping. O kuaning si Gumbil. Grocery ang katungana. Uman, paliti ang mga bata sa ilang kinahanglanon or kung sa ilang gusto. Ha? Ikaw na bahalag budget, anak. Sige dong, salamat dong. Mga anak,
Dili na lang nato paabuton si Papa ninyo ron ha, kay dugay pa siyang mauli. Mangaon na lang ta. Ah, hello, Dong. Bet, si George ni, kawin Junjun. Among gina sa hospital si Junjun kay gitake. Ginoo ko. Unsa? Papa! Anak hinom na. Dikuha naman sa gahad si Papa ni mo. Naani sa heaven si Papa, Mama? Oh, anak. Mag-pray lang ta ni Papa Jesus, ha? Nga dili niya pasaktan si Papa ni mo dito sa heaven. Okay, Mama. Ma? Naibabay sa gawas, ma. Mutanaw na siya sa haya ni Papa. Kinsa ka? Nahibaw kong karon ka pa magkakita na ako. Pero maluoy ka. Hatagi ko gigayon nga magkakita niya sa katapusan. Nahibaw kong dili mo maayong relasyon sa imong bana. Tuwad kay nagkuyog misod sa 5 ka tuig. O gani, maplastar ako sa among unang anak. Unsa? Sige po, maluoy ka. Nahibaw ka ba sa imong gipang istorya? O ingon anak ka na lagid ka bogo nga dili kay bawo mo sabot sa sitwasyon? O, wa may maayong relasyon sa akong bana. Pero wa na magpasabot nga mosugot ko sa imong hangyo karon. Ngayano na kay kang ni anhi o wa ka maguna-una sa kunon sa may bation sa akong mga anak? Nahibaw ka ba sa katumbuhi pa siya? Gamay na kayong oras iyang gihatag para sa iyang mga anak. Ug wa ko mahibaw kung nahain siya atong mga panahon na. O basin ka mong kuyuga. O karon sa katapusan higayon, dili ko musugot nga na ay makasamok sa una-una sa akong mga anak. Ako gihapon ang asawa. Busa na ako'y katungod nga papawaon ka din karon dayon. O kung mamugos ka man gani, magpatawag yung kong pulis. Puslan man nga imong gigubangan mo pagpuyo. Dili tigahatagan sa imong kalinaw. Grabe ka, Chinchon. Bisag wala ka, pero kitungag ka na dinatag ka ko. Sakit ka yung bibigyan mo. Bisag ang ating mga anak na lagot na ang imong hina-una. Mga anak, ayaw mo kabalaka ha. Bisagwa na si Papa ninyo pero maningkamot ko nga makahuman gid mo sa inyong pagtuon. Hangyo lang nako nga ayaw intawon mo pagbinuang ha. Uma. Congratulations, anak, Jairus. Graduate ka na gid sa college, anak. Salamat sa imong sakripisyo, ma. Bisag ikaw rang usa, pero naningkamot gid nga makahuman ko sa kong pagtuon. Basta para ninyo akong mga anak. Oh, Alice, ikaw na sunod ha? Yes, kuya. Ma, nadawat na ba ikaw sa kong gi-apply ng trabaho? Mao ba, dong? Maayo hinuon ang balita, dong. Pero maulagi, ma. Sa Davao. Uy, unsa? Kalayo, good. Lagi? Adto ko i-assign, ma. Pero ay kabala ka, ma. Pwede naman tayo mag-video call per me.
Nahala, sige. Ikaw good. Bisag sakit na ako nga malayo ka namo, pero kung para sa imong kaayuhan imong adtuon, anak, andam kong musabot nimo. Pag-amping lang yun dito, ha? Taon-taon na sa si kuya dito sa Davao man, no? Oo, nak. Kanas aman daw siya mauli, ma. Ambot lang sa kahanak. Wa may hisgot. Tuod ay ma ba? Nabi may group project ron, ma. Okay lang madugay kog uli ron? Uy, nak. Murag, mabalah ka man ko, ana. Da kay, babae ka para ba? Basin pa hinuog dunay daotang mahitabo ni mo, simba ko lang. Anhilang mas ato, nak. Maayo din mas ato kay mabantayan ta mo. Aw, sige ma. Ingon ako ko mga classmate. May nga punti. Ako des, Dinis. Kuya ko ni Grace, classmate ni Alice. Ako lang kikuyagan para safe inaguli. Di mo gud mo kumpiyansa sa kumama, kay basin dunay daw tan niyang mahitabo ba, si bako lang. Ay, nakasabot ko dong, uy. Mausad bitaw wa ko musugot nga mo ato si Alice og laing bahay. Sige ha, mangandam sa ko sa inyong snacks ha. Tabangan lang ti ka, te. Ikay bahala. Anak, pagsugod na mo himo diha aron, dili mo maabtan og ngit-ngit. Tingalig mabalaka ang mga ginikanan ninyo. Sige ma. Kinsa maning nag-text? Number raman. Hi, Beth. Si Dennis ni. Oh, Dennis? Akong replyan. Kinsa nga Dennis. Okay na. Nasend na ako. Oh, nanawag ay. Hello? Hi, ma'am. Kinsa ni palihog? Katuning kuya sa classmate ni Alice. Katubitang niya na diya sa inyo. Katong nag-group project sila. Uy dong. Unsa may ato nimo, ha? Wa lang. Nangayo ko sa imong number sa imong anak nga si Alice kay agbay ramday ko no kang single, ma'am. Unsa? Gusto unta ko, ma'am, bang if nakay time, magkipangaon ko nimo sa gawas. Oy, dong. Wa ko'y panahon para, anak. Kung nagduwa-duwa ka man ganis imorong pangidaron, ayaw intaw kong iapil-apil kay pila na edad na ako ikumpara nimo. Ma'am, tinarong maning ako aman nimo. Ambot ba kung mao ba nilang gitawag nga love at first sight? Pero sa una pa lang na akong pagkakita nimo, ma'am, wa na din ko makasabot sa kong gibati. Di na ko mahimutang sa sige na ko gunahuna nimo. Maong nangayo gid kog number nimo sa imong anak. Taon sa matong tawhana. Ako magigitripan. Wa ko mataw gahapon aron dili ko mahibaw ani mga ingon aning binuanga. Ayo. Kinsa man ron? Akong susihon. Hi. Nagunsa ka man din eh. Gusto lagi kong makipangaaw nimo. Unsa? Uy dong, ayaw ragod pagbinuang. Naamaw ka namang gitingali, uy. Naay daghang batanon nga sexy og fresh dong. Ayaw intahon na ako, uy, kitiguwang na ko. Nanakoy duha ka anak. Bisag magguwang kag edad na ako, ma'am, pero di gyapon ka mailhan, oy. Batanon ka gyapon tanawon. Dong, intawon. Ayaw intawog usiki imong oras og panahon nako. Bata ka pa. Daghan pa intahon kay kag mahimo. Oy. Pagtahod intawon sa tiguwang, ha? Mas maguwang pa ba ako nimo? Seryoso di ko nimo. Wa ko'y paki kung sa may sulti sa mga tao nako. Please, satagin akong chance. Kung akong i-prove nimo nga sincere ko nimo. Dennis.
O kung mauna, suway. Day, uy, bata pa man, uy. Oy, kung seryoso siya ni mo, day, wa na'y kaso, uy. Ang importante nga kamong duha. Pila naman ka kabuwan nga magsigig pamisita di sa inyo. So, buti pa sa putana nga tininuod ang iyan nimo. Total dako naman ang imong mga anak, uy. Masabot na sila. Kinalan sa baya nga na kay Paris ini tiguang nimo. Kaya ka ng imong mga anak, mabiyaan na gihapon ka anak, puhon, kay mga minyo man na. Day. Sa ato ba, imo na kong gisugot? O, Dennis. Pero kung mapulaan ka na ko o kung makarealize ka man gani nga sayop ta. Sultihi lang gid ko, ha? Andam kong musabot nimo. Di ko musaan or mo istoryag patapos karon nimo bet. Pero makalaom ka gyud. Nga tarungon ti ka sa pagda. Ug salamat kay sa chance nga imong gihatag kanako. Dennis. Dagan ba gid ang i-judge sa relasyon ni Mama ug ni Kuya Dennis? Ug usa akong Kuya Jairus ana. Pero wa sila nahimo kay i-fight mo gid ni Kuya Dennis si Mama despite sa age gap nilang duha. Og ako, nalipay risat ko para sa akong mama kay nahibaw ko unsa pud kapait ing kaagi kaniadto sa akong amahan. Kanon, mag 5 years na sila ug malipayon gyapon silang mama ug Kuya Dennis. Dinhi na lang ko to, daghang salamat RMN.